Gak juga ayunin aku. Mana di bunga? Kamu juga aneh. Nah, ngani mengawat diri sakang luwih bitingan jud ako. Cik, damu ani silu. Oh, di kalami ani kan kon kaskaton dili karon. Nimal na jud kaon di tagsilot ano mo. Oh, ini unta boy tag iya pa. Ni kacatan di tagsilot. Nimal ni. Kakat. Kaon tagsilot karon. Yes. Bukod na doon usah. Binhan og naa na ba? Maglundo pa ko dito. Atay akong lubig ikaw tagsilot. Kinsa kay nagbinuang diri Ba aha, naunahan nga ko kakaon, binlan pa kog sumbrang diri. Kinsa kay binuha diri binlan pa kog kahoy. Kahoy ra may tao biling sa ako. Ano na ako? Kinsa kaning sumdang mailhan na ako kinsa ning sumdang gibiling ko sa kawatan. Binlan pa sa kahoy. Matay ni kawatan na expert kayo wala na adto na ako. Kinsa kay nagbinuang sa kong lubi, pinangga pa kayo na ako kong lubi. Pinangga kayo na ako, kawat mo dyan. Dire pa kayo ko ganina ng nilhing yawahan na pati ay. Oo nga. Sakpan ko na to. Tay? Kinsa kay nakailaan ni sundanga? Day, kaila ka aning sundanga, day? Hindi ba? Atay, nagikawat man akong lubi nga gibilin pa ang sundang. Katod ka silang bahay, day? Sige, dala. Oh, alayon. Kay atong atuon. Asa ilang balay? Siya judi ay nangawat sa lubi. Ayo. Ayo. Ay man. Tahu ka na ba day? Kay siya judi nanguha sa lubi. Interesan jud ang lubi. Ako pinang palangga ng akong lubi niya iyang ikawat. Ay ngisi-ngisi na dong kay Baso tagad kayo! Kisa nakuha sa kalubay, ikaw na! Ay, inyo makulong ng sundang! Inyo din amo! Na, testigo! Inyo na ng sundang! Siya nagkapkat! Ako nagkakan kanina! Na ay nakabutang! Janlo! Hindi ba may pangati? Janlo ang pangalan sa sundang! Yakin sa may Janlo! Diyan na ako ati! Janlo! Ay, tukan! Kisa nakuha sa lumay! Ako! Yahay, marwa ko niya mo pinli, oh! Tanawa! Dorak ni Kari! Ati! Maayo na sunod na